Pagampo kang San Pablo alang sa pagpailog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahimayaong San Pablo, gikan sa pagkamanglulutos sa Kristyanismo, nahimo ikaw nga labing mainiton ug makugihong apostol, naganto sa pagkabilanggo sa mga latos, mga pagbato, pagkalunod o gisagubang ang matagmatang sa paglutos aron si Kristo Jesus nga manunubos mailhan hangtod sa kinalay-ang mga utlanan sa kalibutan. Sa katapusan, imong giula ang imong dugo hangtod sa katapusang tulo. Pangayua alang kanamo ang grasya nga makadawat sa mga balatian, kasakitan o kadautan o mga kapakyasan sa kinabuhi, ingon nga mga kahigayunan sa pagtubo sa pagpailob o paglahutay, labaw sa tanan o sa tanang mga butang. Himua kami nga labi pang matinud-anon ug mainiton. Amen. Iampo mo kami, San Pablo Apostol, nga mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.